Barpam na ako dire sa barbershop na trap ni Jerek nga which is agaw na ko ang magpaalot ko kay medyo baga na itong buhok o kana mismo ang maong nag-trim sa akong hair kasi agaw Jerek mo siya mismo ang tag-iya imong barbershop o ang iyong YouTube channel mismo is mostly fishing, pangwag isda, pamana, pamingwet og kung ganahan kayo mo makakita og isda, makaila sa mga klaseng-klaseng isda nga mako, i-comment below sa iyang video kay mutubag na siya. Basta di lang bese sa iyang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Si Agaw Jerek, pwede ka na siya mo alot, dual sided na iyang trabaho, kay pwede siya mo alot, pwede siya mahimanagat, ang importante, makabal siya mga nabuhi. O gani siya, taw-taw na po ni siya na himong monetize sa YouTube. Kay una naman unta ko ani niya pero siya man ang una po na mo ni sa YouTube pero yun alam ang gidang life dapat din nato dalion ang proseso kay kung magdali ta kabalik-balik ang ato lang mag patience kinahanglan ta og pasensya nga mao ang patience capital PIP patience. Diyan na super pang gisugdanan niya pagpagwapo ang atong itsura ug tabi ming duha kabahin sa pag-vlogging, sa mga bashing, sa mga followers, o sa mga friends sa Facebook, nga kinahanglan unta mo suporta, pero yun na magandang live, di na to ma-bless ang everyone, kaya na magutay ko galingon pangunahon na, wala po talaga na buhi, para lang dahil kung sa oban, ang ato lang, ni Troy Tao, ni Solay, sa mga butang, sa pag-social media, o makayaba nato, ang importante lang, padayon lang ta. O diyan na si Agaw, nagpilit siya yung gamit, yung ikiyas na akong dalongan para nilot kong awan, para okay kayo ang atong dating. Pagdating sa pagsurusuro, okay kayo atong daong awan, na dili ta hagardo versus sa diha na ayuhan na nagtrapahid pahid, gitrim-triman niya ang likod, gaayuhan niya ang poseng para timing ang pagkuhet. Okay, giayuhan na po niya trim ang taas para okay kay tarawon og dili mag-uga ang akong hetsora og ako natukan sa akong laway ning pag voice over kay balo na laman wala ko like kasolte nagising-ising na lang po ko sa video pwede tatong halata nga murag ang linas olo-olo pero okay lang Japon para mugwapot ang tan-awon hindi ko man imong pag-alot kay ang iya ding alot mga super fan diha affordable kaayo presyong pangmasa og sa tanan okay siyang moalot mapababaye mapalalaki mapabayod mapatombo tiguang og batanon diha na iyang gipagupuhan kay piiko na akong likod na pito pero okay gyapon salamat sa mga impormasyon ang importante kabalo siya mo sa akong ola ang kabalo siya mo porma og unsay angayan sa ato ang buhok sa atong ola para okay kaayo siya og iya nang ipunasan iya nang gibrasan og iya pang gikiyas-kiyasan ang kilid kay para mahamis sa tanawon og gikuha niya ang mangkuan og okay na kaayo og hiyawa nako ni pole og okay mo na ang finished product sa akong iagaw nga mao si Trap